Hay. Kahayahay diri. Higda-higdaan. Lantaw-lantaw ko sa akong sagingan ba. Makawa na og kakapoy kay limpyo naman. Lain na lang natanaw-tanawon. Dako-dako man nga sagingan. Kapit na ni mamunga tanan ba? Muna hayahay nagyo basta limpyo tanawon. Mangahoy ka kuno? Mapay mangahoy. Pa, mangahoy ka pa? Oo. Sige, hintil ko pa, be. Iway, may karoon kay init. Mangahoy ta. Ako'y dala ng sundang, be. Muwan ka? Oo, mangahoy ka dito. Okay, mangahoy ta. Okay. Wala ko'y kahoy. Naman ko'y tinapok diha lang. Kanadi ay. Dahon ng binunga. Asa man mong duha? Ay, mangahoy, be. Init karon oy, bahala mo din na oy. Direra kong silpon oy, payahay sa ko karon kay kapoy ng kinabuhian eh. Sana Kay kamera kay, kakahoy. Sige, padayon mo dito. Amping mo diha kanay mo bitin. Oh, no. Sige. Pariha oroy magtalikod ning mga tawanan eh. Labi kini kahoy ako ba kay may ginay mo nigi. Pagdanan? Ando kay. Wa ko'y kahoy. Daw. Mo ni ko diri sa. Sa kay. Wa ko'y sugdod. Kay way sugdod. Mayo ning Mataga binamit imong tuhod kay mao na ako isugdod. Tara pa. binuang. Tunga. Yapil po dahil yung paglo di akong tuhod. Ay, ano? May mali mong tuhod kita ko. Ayaw ang taon. Ginagawa mo. So palagutan si Mama Zini at biraw ng kahoy. Tara! Oh no. Ito ara sila lulo o si tita. Oh! Talaga ng kwanon sa mukon. Ay, sa mukon. Ginagawa mo. Ay, ayun na ba, tita? Kaya namin plano. Oh, no! Oh, sige. No. Isa ba to? Nagbira sa mukha. Ikaw ba siguro pa yung gitangakan? Bantay na kakarong tigwanga ka. Oo, saan naman po to pa? Imo na pag kitamakan, pati ka ni tigwanga ni. Na, lako ki. Bilis, layo. Bantay na gimor ba? Na. Ikaw na, seryoso na tanin sa itong pangahoy. Wakay, mumu dari lang. Kapit lang. Ikaw lagi. Katakatawa lagi ni tigwanga ba? Ay, gimana na yung kahoy? Kaya, ganina res. Mapa gini ba? You serious? Kung kahoy. Ikaw ni tigwanga ka. Sipak kay kahat. Na siguro mumu din ba? Dili lang pa ibutan pa. Oh. Dili ibutan. Aw, parang ganun mga bata. Ay, bukanan nila tita, diba? Paguli ako diya. Nabitin niyo. Ay, sus! Tita, ang ate si tita! Ay, tita, na-prank juga na ako, tita ba? Awa. Sila na lagi. Wala kayo siya ng anuin. Sorry, tita. It's a prank. Kamu ba mga iga-igaon kayo mo? Ganina na ko sig bira-bira sa kong kahoy. Nya, sige, kamu na din sige bira. Kaya may hindi pang kulatahon mga... Ba, Sige na, oy. ni mo, tita? Ha? Ba. Sige ba mo, di bira-bira man ninyo akong kahoy, be. Abi ba na ko ibong lulo mo yung nagtama? Kita, tingo! Wata mo nakitaan, pero kamu nang gapoy nagbira. Siga, gud imong ta, tita? Tanaw na imong matawa, tikon kay ka. Tulot lang.
Patakara. Sigago na yung mata. Sisigahan na nagtago-tago man mo no. Nga nagsige ninyo gikuha na kong kahoy. Wala kita sa amo. Huwag gani. Sorry, gani Melo. Sorry, Dan. Nagsuri na gani pod. O sige na. Dapat dili na ka may labot sa amo. Nagsuri naman eh. Mga magkita kayo mo ba? Asa mo liwat? Sa inyo. Sa inyo. Ah, bala ka dito. Sorry naman eh. Oh, trupo ka. Hoy, lablab. Samantaan manguli na ta. Samantaan na may mga kahoy din na. Ang problema na lutoon na pod. Oh, mo gani pang wag kahoy, may lutoon. Amo palit mo bataon niya Mo ba? ko, di kong palit mo ko kahoy. Kaya na mo lutoon. Kana yung kahoy akong gamiton. Palit ka ko niya lutoon be. Ay, nagpalit-palit na ako lutoon dito daghan sa re. Oh, di tama ko na lang. Tara, pagdadaanan yung kahoy dire. Dalugin na mo. Sige, mauli na ka kay sila kay wa kay lutoon.